Lip trips sa Brownout, Compostela Valley, in Monte Vista. Flip trip mag-alingog-ngog. Dres man. Muki at tahimik. Sa kung tuo, Bulka Boys. Sa kung isa kamot, Boys and Clan. Animal mo, mga bulok mo, bulok. Tuskoy. Kami na una. Oh. Unang banat para sa Boys and Clan. Yo, bago may magsugod na may isulti sa inyo ha. Nga kamong kaning duha, mga Bulka Boys na plano sa inyo ha. Maong inyong mga balayang pingin ha. Kaya mga sin sa sentral nangawala na. Oh, sige. Gila naman. Oh, gera na. Putang na mo, limit. Pato na ka. Kung mga Bulka Boys mo, kami terorista. Pat yun si Libe. Patyon na na. Apilon si Kuya. Pat yun si Libe. Apilon si Kuya. Mo kayang kumpiyansa. Napoleon mo na mong na-blip lang nagbahag. Wala na ni Igsoonay. Wala kuya-kuya. Halatuan! Kung nagtumog, hadlok mong daw. Pakyo ninyo, hadlok mong daw sa inyo ha. Wala na ni Ate Kay. Nagtumog maayo na mo ning bangga mo sa buha. Ha? Bulos na yung lagay. Ayaw mong palami kung nagtumog maayo na mo. Wala pa mo sa amo ang teritoryo. Teritoryo na mo? Ah, nara dito. Time. Unang banat para sa Bulka Boys. Yo, diretso nan mo yung bara karon. Boyeng, Banloyeng, si Van nga na libang nga giiluhan ni Boyeng. Patilawon tani sila punchline wrestling. Patilawon na to sila og flashlight. Lightning. Tira. Yo, kining duha ug magsabay sila. Piling gwapo. Ingon sila sa mga gabi, pangit me. O pangit na me, pero mas pangit mo. Pero mas tao, yo. May gabi sa tanang mga gwapo dire sa Procotso. Except yo. Tu. Kuya gyud mga tawanan ni kagabi eh. Naglaban mi. Gitira man lagmayo. Mga pangit to mi, inya sila gwapo. Pero nay kasabihan, ang malalait pangit. Pangit kayong malalait. Ingon mo nga, Bulka Boys me? Pues, may pa may bulka-bulka kamo, mantinirag. Buisin nga pintura. Oh, turang di makapilit. Pilit bas dagwang banban, gikan sa igit. Baba nyo nagputak-putak ang murag lubot sa iring. Naong nyo sig pa-display. Mura mo gwapo mga aning-aning. Sa iring, buring. Ay, sorry. Mali. Yo. Banban? Time eh. Ano nagkalo man ka? Basig mahadlok ka makita ang lubi sa mong ulo isa ka boka. Ban, kabalo mga kung kinsa na. Ako iuli na. Manghinaway pa ka nga pangit me. Pangit siya, mas pangit pa kaniya. Time. Kalawang banat para sa Boys and Clan. Yo, yan, mamatay ka na peste ka. Para ka si Bawa Rhyme. Balag way Rhyme, pwede na. Ingon mo nga, mayang gabi eh sa mga gwapo except you. Tangin na mo, di mo mga enter. Mga gago. Nangita kwarta kay dagag utang. Kung mga superhero mo power antang sa power antang. Kamo mga patisoy, mga pretty girl, kikay. Ikaw, Libby, kung tambok lang gagamay, mura kang si Barney. Ikaw, patibay-tibay mong mga pagkatawa-katawa, perti ka corny. Ingon, Bulka Boys mo, anong, murag, dileon mo gwapo.
Ano naman to yung daladala kami, bides? Daladala mong sako? Ha? Puno, naglubi! Basta magkaroon, nabilin sa sin, Mga piling maayo, mga putlan na nagyapon mo, mga istorya ng mga tikal-tikal. Mura bag mga authorized. Ang inoon ng isa authorized, pero pangit siya. Kung pangit ko, pangit po siya. Ayaw na ba? Parehas sa tanduha. Mo nang ay nagsaba diha. Kay sila na'y bahala gusga kung sigin sa'y gwapo sa tunduha. Dalawang banat para sa Bulka Boys. Yo, unsay mamatay? Masig na kalimot mo. Walay dahon. Ban. Sige, ikaw sa dati. Banlo, ikaw to nalibang samtang naglolo. Buying, naong buling, daghag buling. Anak niyo ba siguro bading. Papaon ka ini kadako niya. Manyakis di mo duha. Since the age of one. Paborito nyo dulaon sa internet. Yo porn lang. May balo, mo na nakaguba sa mga keyboard ni Dinsyo. Kaya kung maglolo sila, pataka ragyabo. Itawag ka nila. Sa yabo. Gila sojop. Kisa may magsurup silang duha. Mag-inom na yan silang duha. Si kani, kinagniwang na. Parihata. Peace. Peace of mind. English yun Punta ako. Wala pa. Unyara. Time na. Pangatlong banat para sa Boys and Clan. Yo-porn, din na game show. Waka na kuyapan. Yo-porn, sweeto kay mo na yung ginaluluan. Ha? Waka na kuyapan. Waka na kuyapan, isa duha tulo. Bisag dungagan pa mo upat. Kulang na gihapon mo. Wa mo jud mo na kuyapan. Pagkano ta mo ban? Sa inyong gusto, pandimunay, pandilitse, palaman. Pandilang sinahan. Kanang enjoy nga. Kana sila na kay daghan sila makuhang sustansyan. Kamong duha, mga feeling mga maayo. Putlan magay mong tingog, ha? Nya karon magpaisog-isog mo bangga sa mua. Kami mga kung kamo mga high na sa rugby, pero among posisyon high pa sa inyong pagka-high sa rugby. Kung inyong mga pagka-adik kayo na dala dre. Happy. Walay rugby. Yo. Literal na choka. Tanawon ka, postura nimo murag kag si Angkol. Murag pare imong t-shirt, imong buhok murag bulbul. Ay katawa. Mo kayo kumpiyansa. Kay di ko nimo kaya. Dili ba sa gabal imuhang ngipon kung mo katawa? Ka? Ha? Idol, pwede pa picture? Di ba si Alvarado ka? Dili ba lisod mag-rap nga sa gabal imong ngipon plating dakuha? Wapa ninyo ginahuna nga pag-interview dili maulawan ra mong duha? Kung unsa ka hinayandagan sa motor ni Eanem, ada ka hinayang utok niyong duha. Yo, muna mo kalaban na siya yung si Libby? Yan, murag manok na nangiti? Kauban ni mo ni? Murag manguprasa yung lubi? Ha? Hugaw daw, murag mga tutsuli? Kailan mong tutsuli? Wala sila kayo nagtutsuli. Nachichi! Time! Pangatlong banat para sa Bulka Boys. Si panghinaway sa kunaw, was na tanaw silang kuko, murag kool og luy Piti mga pangita gitsura. Walay kay kauri, tao na mo kang bungo. Ako lang hangyo. Ayo jog doko. Sig mo tusok nimo siwang hastang haita sa imong dughan. Patay ka. Yo, unsay manguprasay? Dili ko manguprasay, tibo kay. Kato mo gibuntan. Bato ra nawad-an.
Kikikalo dahil sa buang-buang. Nagadaot na mo. Niingon pa mo. Kapatyon ninyo. Sus, mga bugo mo. Mas mauna pa mo kay inom og hilo. Laway ninyo. Napanos na. Munang karon pataka na lang istorya. Kano po pre, tirahin sila. Time na. Surrender rame. I-out kayo mo. Trip trip, mag-ingay. Go, go. Moto ko ibibigay ko sa Bolsen Clan. Bolsen Clan di ay, sorry. Ang akong boto ihatag na ako sa Boys and Clan. Bisag mag-OT wa gyapon, pildi gyapon sila. Boys and Clan. Kinala ba? Ano po kay Sanbio po? Ana lang. Okay. Ala, istorya lang ana. Ang boto nako. Sila raw tanduha. Yan saon ng isagon saon, mapili gid sila, daw gid sila ang Boys and Clan. Ang Boys and Clan jud kay ang Vulca Boys kay murag machok sila tas mawala sila sa ilang mga linya. Tas ang Pikas kay nang dili sila mawala tas sila daw yo. Ang boto 4-0 para sa Boys and Clan. Undefeated Boys and Clan! Guwapo na yung suot na